kahimtang sa panahon ng latest news. Diyan sa tuloy niya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Agbay. Sir Manny, good morning. Yes, good morning sad. Og sa tanang sukintig paminaw. Mao kini ang pinakaling kalambuan sa tong panahon para karong adlaw, Mayo 2, 2024. Sa kakaron wala kitay nakita o na monitor nga bagyo or LPA nga mosulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Samtang ang easterlies, ang init nga hangin gikan sa silangan, ang mo'y nakaapekto karon sa tibok nasod. Ug tungod ani, dinhi sa Metro Cebu lakip na sa tibok Visayas kay makasinati ang generally fair weather condition nga nainit ug iga nga tempo sa panahon nga nay panagsang pagpanag-om ngadto sa amdag-umon nga kalangitan nga nay tsansa sa mga lumulabay na ulan ug mga panugdog ug kilat. Ug para sa kahimtang sa hangin ug sa kadagatan, hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gauros gikan sa silangan ngadto sa habagatang silangan ang mopasalabi dinhi sa tibok Visayas. Dinambalod sa atong kadagatan malinawan ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Ug para karong adlaw, wala ra kitay gi-issue nga gil-warning dinhi sa kadagatan sa Sugbo. Dinhi sa Sugbo nga atong dagat motaob karong alas 4:12 sa hapon nga naay kalawmon nga 1.3 meters ug munas ugma sa launad 11 sa kadlawon nga naay kamabo na 0.06 meters. Dinhi sa Metro Cebu nga atong temperatura para karong adlaw mag-range kini gikan sa 26 to 33 degrees Celsius. Ug atong maximum heat index para karong adlaw mag-range kini gikan sa 38 to 40 degrees Celsius. Atong sunrise ganihang alas 5:26 sa buntag ug atong sunset unyang alas 5:56 sa hapon. Ang atong Philippine Standard Time alas 5:49 na sa kabuntagon. Ug mao lang kanatong latest weather update gikan diri sa Bautan sa Pag-asa diri sa Mactan, kini si Manny Jan Agbay. May buntag. Salamat Sir Manny, may buntag sa Pag-asa. Okay, good morning. Inyo gadabati sa Sir Manny Jan Agbay, ang atong widow specialist. Gikan sa Pag-asa Mactan nagatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlong Huwebes, Mayo 2, 2024. Salamat sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kaninyong tanan. Kahimtang sa panahon ng latest news, balita gikan sa TV stations, may pamukauban kang kubra in action. Panahon ka o paminaon sa'yo sa kabuntagon.